Hello mga kaidol, may adlaw. So wala ko nag-expect karong adlaw mga kaidol nga makadawat ko og bugas. So shout out sa naghatag ani no nga so dili lang nako i-mention ang pangalan ni ma'am, pero usa siya ka retired teacher no nga naa diha sa sitio Mualbual. So salamat kay ma'am sa gi-share ni mga blessings. Dako na kay ni og ikatabang diri sa amuha ma'am kini imuhang gihatag nga bugas nga 25 kilos nga ganador. So salamat kayo ma'am. So ang Ginoo na gyud ang mobalos diha nimo ma'am kay wala gyud ka nagduduha og share sa imong blessings. So ako manghinaot ma'am nga bubuan ka pa og daghang mga grasya mga blessings sa Ginoo. Okay. Dako naman gyud kay kini og ikatabang. So lipay kaayo ko ma'am nga nimong gihatag. So butang ka na nga gikalipay gayud ka na ko pag-ayo. Kining imong gihatag nga bugas. Oh, mahal na kayo ni paliton kanimo sa kasako nga bugas nga ganador. So salamat.